Welcome back sa tuang tanan mga kabihays adlawng Sabado sa gabi. So karon moadto ta og Mall of Asia mga kabihays. So karon hapit na ta maabot sa MOA no, sa Mall of Asia. So pasulod na ta karon. So diri pod nato makitang ato ang mga PBA player mga kabihays no, ug naay dula diri sa MOA Arena. Sa hilig mag-basketball dira o nay mga fans sa PBA o dira nato makita ilang dula mga kabiyays ug natay ikabayad no ng tan-aw sa live na dula. So mga kabiyays nakanaog na ta sa taxi mga kabiyays no? So nay dakong ligid mga kabiyays so dira man yata to nako nakita antong viral mag-uyab mga kabiyays na sweet kayo sa Ferris wheel mga kabiyays ba. So karon mga kabihays, naglakaw-lakaw ming master mga kabihays no. Diri sa ilahang bay area dapit mga kabihays no. So daplin na ni sa dagat mga kabihays sa gawas sa mall. So diri mga kabihays naa diri ang atuang mga rides. Sama sa rides na ay mga pagkaunan. Siyempre gikan ka sa rides ikan ka sa paghuman sa ray mangita kag kaon mga kabihay so naalam po diri no. So karon ubay-ubay ang tao karon diri mga kabihays kay hugikan sa trabaho manghapit diri so family bonding moadto diri mga kabihay so sari-sari so napud tay makita diri mga kabihays na naga e-bike no nagalipot-lipot so sari-sari gid ang mga kalingawan diri no ug napoy naga-walking sa ilang mga hayop sa masairo mga kabihays. So nindot jud kay siya na experience mga kabihays no sama na ko na first timer ko so na-amaze jud ko diri mga kabihays no kay daghang kayo tao mga kabihays no sari-sari ang ginabuhat nay naga-bike diri nay naga-relax no nagalingkod nagapahangin mga kabihays. So daghan jud kay mga kabihays no napoy mga imnanan diri mga kabihays so gusto ka mag chill no inom-inom mga kabihays so naa so diri makita nato mga kabihays so nindot jud kay siya na experience mga kabihays no sa pag-istorya pa lang nimo aning mga tao diri mga kabihays no mga Tagalog na ka ba mga Tagalog tayo nito mga kabihays ba. So katurang mga kabihays no update lang ta mo sunod mga kabihays so para sa kuha nindot kay siya na experience na amaze ko so tama ng plastika mga kabihays bye bye na.